Nasikop ang usa ka ice cream vendor sa gipahigayong drug buy bust operation sa Tipo-Tipo Municipal Police Station ug Basilan Drug Enforcement Unit didto sa barangay Tipo-Tipo proper sa probinsya sa Basilan ni adtong milabayng adlaw. Giila ni Police Captain Jacaria Muin, hepe sa Tipo-Tipo Municipal Police Office ang suspect nga si Apo Tanasi Pakasi, 26 anyos. Minyo usa ka ice cream vendor nga residente ra usab sa nahisgutang lugar. Matud ni Captain Muin, gibaligyaan sa drug suspect og usa ka plastic straw strips nga adunay sulod nga puting granules nga gituohang shabu ang undercover personnel sa PDEU. Rason nga gidakop kini. Atol sa body search, nakuha sa posisyon sa suspect ang laing upat ka gagmayng plastic nga adunay sulod nga gituohang shabu nga mobalor og 2,000 pesos. Usa ka gamay nga aluminum strip, usa ka disposable lighter, usa ka tricycle ice cream cart ug ang 500 peso bill nga gigamit isip by bust money. Atol sa pagkasikop, gisaysay sa suspect nga ang tinuod nga tag-iya sa mga nakumpiska nga drogas mao si alias Bugnula. Kinsa tuwa unta sa maong dapit dihang gipahigayon ang operasyon apan dali kining miikyas pag-abot sa kapulisan. Ang dinakpan nga drug suspect gibalhog na karon sa Basilan Provincial Police Office ug pasakaan kini og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ug ang mga ebidensya nga nakuha gikan kaniya gitugyan ngadto sa Basilan Provincial Forensic Unit alang sa tukmang disposisyon. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.